Ligo ka mo. Chromite lang, paliko lang sa chromite. Ay, kaulo. Paliko lang sa chromite, ito lang sa chromite pag magkuhan. Di ba? Dibot na yun, dibot. Kinalabay na. At saka ka, dili yung mabus yung confidence. Buta, bungga dito sa chromite, tay. Wala ba kay tao dito? Go! Kamdo ah. Pila ko magbagyo na. Pila ko mag-tsunami. My name is Catriona Gray. Ito na po. Shark. Ayaw ko lang bilat bitaw. Dira mo sa motor. Ano? Para. Ika na. Or may natata. Kaliguin na. Or may natata ba yun? Tsaka ang bayot uwi? Kumait ako, kumait. Kinabulo. Confidence. Kapila siya kaban. Lakarod na bro. Na ang confidence. Patay. Beauty begins with your confidence. Kasi question na yun ha. Ala karon. Ang yan na pagkatig kay taas. Ali dai ka ulo ma'am. Ay pagdansa rin na tsaka. Dali na, ay na pagdala. Anak ko sa sa people mabitan kag lucky. No? Jude. Lamo ko ang lucky Ikaw pag una. Wala, di sure ako una. Kita po na pagkita mo to. Ako may tabo ng mga emoji. Hindi ako lang videoan eh. Vlog ba ka? Video pi. Kay ba eh. Sarot. Uy, buang. Wala pa yung day. Sa mudra ka lang with feelings. Swimsuit atay dire kay tubig, buga, wala payong. Sa isa ha, with introduce yourself. Wala payong da, di ka ka-feel. Oh, sige. Ito ka dahil, Pikas. Candidate number 1, Miss Latig De Castro. Back, the perfect. I love it.
Lala, dula mo dira ba? Dula mo dira. Dula mo dito ba? Patagakan gali niya. Eh, confident, confident. Alam yung lalaki. Alam mo, doon ko lang kayo na video. Video. Lanay, laki. Ibuang. Ayo, si gara-gara. Kung mga model, mga gwapa kayo. Ilabas ang lechon. Labas. Gata ko, be. Ha? Hindi, masya ba? Sikmahi ko, sikmahi. Cheese kayo sila tingnan. Chicks yan, no? Binaday! Kena! Lala, kana, confidence. Kana, pak! Wala na, ma'am. Turo mo ko, doon sa mga laki. Go, doon sa mo. Doon sa basketball. Feel ako magbagyo. Sa kwata sa doon mo kang bray. Ang ulan kid kuan. Grabe na tutoy, no? Ito mo sa kwan sa sa dagat. Ang ulan. Sa dagat. Ginaday. Ay gunita akong kamot, gabi ka chula nga bayot. Dito mo naglando dapit dai, naglando mo dapit mungga dito, naglando dito ba mag oh. Kadi pag una mo ka. Pag una mo. Pagdali. Ay, kaulaw nating. Jud, dapat nasuot naman, dapat panindindigan. Kana, perfect. Sige na, go! Nakala mo dahil kayo, magsunod ko ninyo. Ay, magkaulaw. Dating, nako. Kana. Kalating, bunggak imong lubuting dako kayo. Promise, dako lagi kayo lagi. Pag una mo dito, buang bagutan mo. Dako lagi kag lubuting. Ay, magkaulaw, ma'am. Ang mamutay si Rinard. Gina dahil yun. Ali na oy Ala, Ting! Ting! Higit mo doon, higit mo tayo. Uy, nating, magaling. Surog mo na ikaw. Ting, ito na dahil, Ting. Ay, kaulaw. Ting, ngayon kasi mong swimsuit. Mapit kag miss gid na magsimsot. Ala, mapit mo na kag Miss Gay, no? Mapit ang miss gid na magsimsot ra ba na bayot. Lapit na palutago po. Nating! Headache number 5. Pila ko og papa do. Pila ko magbagyo na. Pila ko alat kay. Dimunda. Laki na dito wag ka mo lang ayda. Achupa ka ko na ulo niya. Ginalati. Dating buga pa kag lubot. Pagdali, ma'am. Ay ka una. Una lagi mong fans. Wapa si Erika. Tura ay, pak. Pagdali, day. Walang payong, day. O, dito lagi una lagi. Ayaw, tabo ni day.
Ano, tsaka ang bayot. Maulaw ka, kimubo ro na wa. Na. Muli na ko eh. Ano ba? Alam, mapi biya kag misgay bayot. Basta nga tao mapilan na. Balik ka ta, balik. No, balik ka sa shooting dili ko siya lang. Dugay ka mag fans. Di na. Ano met game ma'am. Masingso tra ka na no. Oh, naula di ba game na? Ala, bayot. Di daw siya maulaw. Gina, tao na. Dagat pa dagat. Saka sila pila ko mag-close ang dot-dot ugma. Na. Ano nang gipos? Live. Live pa ba ni? Look, bilang ang video ni. Ang views 11 now. 11,000. Pagdali lating. Look. Ang mga gwapo kay bong. Sige na. Hindi ako guys. Sige na. Daganang payong ba? Daganang yung payong ba no? Okay. Out chat. Ay, abunuto na to pa yung. Ito. Uy. Ito kuha. Kalito ba kaliton? Mato na ko ting eh. Bala ka ting. Light lang ma. Ha? Di siya musulod eh. Maulaw daw siya. Na, undang tayo eh. Misdi ba ito po eh. Dua sa dati, dua. Dula mo. Kuha pa yung bayo, ayaw pa. Daw, kuha lang pa yung day. Lapatay ka na. Basketball. Napos ako bas. Wala. Kala, basketball. Kala, double. Kala, double. Kala, pak. Kala. Kala. Pak. Perfect. Wala perfect. Ala, ayaw. Uy, gibalibul. Tansya ka kasi Martin, lumilog. Paano na umang? Ilang bait. Siya kasi nahindawan. Ang dugan. Dag, labay. Dah. Ito kaday. Ay, magyagahan na tsaka. Dali, ikaw ay gagawin. Nakuha ko yung payong ron. Edge mo nga, Lord. Ano siya, mamba? At saka yung ball, nakabat. Ikaw na kayo, may tao. Ano yung go. Nawala, watsaka nagpayong. Ay. Abi mga siksik kayo. Bayot to, sabay ninyo, bayot. Kinsa?
Balik sa upahan mo. Wala.